Aha, na si Alvin oh. Na suba. Kari pod guys, nidungga na pod si Aladdin. Wow, swerte kaayo. Swerte kaayo si Bukbuk. Ginoo, yung buhata. Ano ni maagi ni dito ni hunasan. Oh, Kuya pagpit kasi tinunas ay ito. ibutan ko daan po to ah. Itong suba. Si Lorito di ay. Iya mang ipundo adto to ah. Kuya ni bukat sa kanya na ko usa. Oh, lisod. Ato tong suba pwede raman punduhan. Or isa ka lang pod. Oh, sa kagamay. Luoy po bita layo kay dadjungan. Murag na nag-um ang langit guys ato makita oh. Nanag-um sa bukid. Ala muwan tingali ni. Buntag pang sayo. Nanag-um na ang langit. Baw tingali. Manang pa man na donggo. Si Atan, murag-mura bitaw kay green. Di kamay sila basiro guys, ang mananagat to adtong ladyo ah. Si Atan, aking pamangkin. Apa? Si Alik. Di ko mo tingog. Ano po? Na may ilang pagi. Problema ko unsa pagpahalin atong sampawa. Ano man? 1-4. Filipino. Di asis. Lamin na kuan dahil sinugba or sabaw. 1-4. Pagi. 4 pagi. Oy wa, 1-2. Uno, dos. Ito ka ni alik mo pakya dai. Oh.
Dili na magsweldo eh. Sila rin ang kuno na. Boss. Alam mo ba ko ang kay Ay naman, yung taon og na ay isda pod. Makadako din naman ko. Makadako para buwangan din naman ko magbalik-balik. Kamu din, bintagan. Tapi ada ni dah minuto.